Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato pagka-reaksyonan ng usa ka video na po ni Bunot bali taud-taud na po ni nga video, pero atong pagka-reaksyonan kay murag paano good kay atong nakuan ba kung dis ginagikan o unsa gid ang pagsugod ni Bunot sa pagkanta bali. Kay kini nga kanta sa kini nga video bali practice pala niya sa wala pa siya nakakanta ngadto sa tawag ng tanghalan o sa wish bus bali. Mao ni siya ang practice bali sa nakadiscover sa iya. Oo, ang nakadiscover sa iya. Oo. Ang usap pod nga nag-upload sa first niya nga video bali mao si Tricia Mendoza. Oo. Subscribe mo siya ang channel ha. Oo. Atong tan-awon kung unsa po niya yang video karon. Taud-taud na ni mga pila na katuig ni, pero makakuan ka kay maugi iyang kuan sa pagkanta gyud kini nga mga klase nga kanta kay bagay gyud kay sa iya. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Mister, disibon ni mo to eh. Replay. Nyara dapat isalit. Nyara. Okay. Nyara, magi siya kan. Lag. Bali murag practice gihapon ni kuan. Practice gihapon ni kuan ni Bunot bali sa katong wa pa pud siya na nikanta sa tawag ng tanghalan. Nag-discover pa niya. Tatang tanawon. Wow, po kay quality. You are a candle, love's the flame. Fire burns in the rain. Okay. Shine your light on this heart of mine to the end of time. Sa iyang pagkanta karon murag pagsugod pa lang sa sa iyang atong sa kanta lagi, murag taas na kay tan-awon nato siya, taas na kayo tan-awon nato nga ni kanta siya ba, murag galisod na bali ba o tan-awon na nato, murag lisod kay tan-awon, murag di kaabot ba, pero sa pag murag ganihaw murag pinainanay ang pagsaka ba o ba sa style po lagi niya. Out of my dreams and into my life, you are the one, you are the one. You said I love you, but I lied. 'Cause this is my love I feel inside. Said I love you, but I was wrong. 'Cause love will never ever feel so strong. Said I love you, but I lied. Okay. Magkakuan ko ba sa iyong pagkanta gyud, murag ang akong natanaw sa iya, kuan pagid ka na murag easy na sa iya ang pagkanta-kanta bali, kay murag makaingon ta nga dugay na gid siya nagkanta. O dugay na gid siya nagkanta kay normal la sa iya nagkanta, nagilingkod ra, mataas man ang unta nga kanta na. Pero makuha man kayo niya, nindot gyud tanawon, kanang iyang kuan lagi sa iyang tingog ling nga paggaw, nindot kay itong paminawon, labi nagbusyagit na siya. Oh, my soul, I tried to bear. O diba? Anong grabe ka, maghagarat ba? Hagaras kayo yung tingog. Days of heaven, so deep, so true. And I found in you.
di ba? So many Grabe ka. ways my life has just begun. Yeah, need you forever, and I need you to stay. You are the one. You are the one. Okay. Said I love you, but I lie. 'Cause this is my love I feel inside. Said I love you, but I was wrong. 'Cause love will never ever feel so strong. Said I love you, but I lie. Kaanagin ko nga, wagid po nasayop gid ay tinuod gid nga, manindot gid kayo. Bisan pag nakadaog na siya sa tawag ng tanghalan bali, nakadaog na siya atong kuan pero wa kay ni siya ni sikat ato pong tanawon karon nga usa pod bali nga muotro siya og kanta bali sa second round bali sa EGT. Atong tanawon pod kung unsa gid pod ang iyang kuan gid, kung maayuhon ba nila og kuan kay lisod po kayo kay ambot moingon kag sa tingog may basihan aw okay kay si bunot, pero kung ang mga kuan mga artista bali o ang mga judges bali magbase sila sa kuan pareha sa magbase bali sa looks bali o sa pamarog bali sa usa ka tawo bali sa usa ka singer o usa ka artist, makakuan mo po ganaman gyapon is bunot pwede mo na pa-makeover bali, di ba? Pwede mo makeover kay ano siya pa. Siyempre medyo itom bali si bunot kay ang isda ba siya so habal-habal driver pa yun. Babad perminti sa adlaw ba mo nang inani ang iyang pamanit bali. Pero pag mo kuan na mo sikat na o kuan na gid siya mo angat-angat na ang kuan, hamis nung naong ana, hamis nung pamanit ana, di ba? Tanaw na to sa sunod. Gara-garaon po daw. Murag nangantahay ra sa kuan baka may standby galing ni kanta ra diha sa kuan. Don't you dare to stand in line to Oh, grabe. out of my dreams and lead to my life. You are the one. You are the one. Chinski. Say I love you, but I love Okay. you. 'Cause this is my love I feel inside. Said I love you, but I was wrong. Nagtindog unta na sino kay murag iyang tiil sige kitoy-kitoy ang tiil ba murag lami nang di tindog unta na siya kay para makita mo murag musayaw na gud siya sa iyang grabe ka pagpaningkamot bali sa makuha ang kuan ba pero kuha gid kaya niya ang iyang tingog bali mo sa kataas kay nga kuan range bali. 'Cause love will never ever feel so strong. Grabe ka wild kay ba nga pagkakanta. Said I love you. 'Cause this is my love I feel inside. Said I love you, but I lie. Okay kayo. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka video bali o nakita na to ang usa ka video ni Bunot bali nga nagkanta ni pero taod na ni pero mga ilan ni kabulan ni pero Pasko manggod so wala pa rin pila na katuig ni kay Pasko so nagpractice pagyapon ni siya so wala pa ni siya ni kanta nato sa kuan sa
tawag ng tanghalan bali. O bali may practice o na-discover siya ba mo nagipa-practice siya sunod karon kakuha na siya. Pero atong tanaw atong nakita karon sa iya nga may easy na gid sa iyang pagkanta-kanta gyud bro. Pamino ginako ni bunot gid grabe na bali ba sige na si kanta-kanta ba. Kaing bitaw ko atong niaging video na to o atong vlog to niagi nga asa man sing practice og ganta bali may di ba ningon ko ato dito kanta-kanta sa dagat o kanang isda siya o kanta-kanta mo drive siya habal-habal. Okay, sige, nindot yung tingog yun. Nindot nga. Paano ba, makuha niya ba? Sabayan pigadog sa iyang maayong maayo ang iyang paglitok bali sa mga lyrics kali o sa iyang bali diction bali niya. Nindot po kayo. Nindot kayo. Makakuan gid ko nga. O na, wag po na sayop ng EGT po nga nakadaog siya o ilang nakikuha bali ba para sa second round bali. Di ba? Oo, okay. Asa po na makuan po sa tawag ng tanghalan kung basihan na to ang tingog bali. Oo, nindot kayo. Pagkuan magunta kay ang kuan ba kay kag mo angat-angat ni si bunot bali na si sakto nga kwarta o nanay sa financial stable na bali siya. Kanayang pamanit bali o sa iyang looks bali ni bunot. Improve mo na. Pwede mo na ma-makeover na o magpaputik kuan mga kuan na itom na siya tungod sa iyang trabaho bali nga misda siya usap pod mahabal-habal driver o mo na usa nga makuan babad siya sa adlaw perminti ba mo na yung pamanit pero kung basihan na to ang tingog awa daog na daan kasi kanindot na tingog o mo na siya kung di ta magbase sa kuan pero pwede maguna to na ma change bali o ma-outro bali na to ang iyang ang looks bali sa usa ka tawo kung nanap siya kwarta bali okay nakakwarta magidang kuan para pa kuan di na siya mamasada di na siya mangisda o di ba o di na siya babad sa kuan kay sakay na siya sakyanan bali o sakay na siya atong nga Fortuner o sa mga sports car bali di ba? Oo. Yung nana na kung nakabalhabal siya magsakay siya atong kuan sakay siya atong XRM niya nga motor karon di na sakay na siya og 4 wheels na bali o maitom day o magwap ganang panit gyud na o ang looks niya di ba sayon na kaya na basta ang tingog lang maintain gyud na practice gyud perminti siya ay labi na hapit na ang round sa EGT bali na mukanta na pud siya. Okay? Good luck ang bunot bali sa iyang second round bali nga pagkanta sa EGT. Okay? Diret taman. O sa mga kamo sa tanaw ninyo sa atong video karon, i-comment lang sa comment section. O sa mga bag-o nga nakakita sa atong video karon unya tanaw nimo ganahan ka, unya wa pa ka naka-subscribe. Subscribe. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang nga tao nga wapa kita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang po sa akong Facebook na sa atong description nakabutang ang link. Kaya ang uban nga mga video diri sa YouTube ato kung i-upload dito sa ato i-upload dito sa Facebook bali. Okay? Sige. O di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini si Indian CB Proud Bisaya. Peace out.